Nung mutingkag man dayon atong dunggan kung makadungog tag word nga utang. O diba guys, real talk yun ni ha, sa ato ang panahon karon nga lisod kaayo ang panginabuhi. Murag ang utang is nahimo na lang nato na siyang kalanon sa matag adlaw. Oh, siguro shout out diha sa uban nga wala nakautang. Pero kasagaran labi na diri sa amoa nga niarami sa probinsya nagre-rely ra gyud ang mga tao diri sa utang. O bisag ako mangutang ko pero ako na huna-huna ba kung himuon na lang natong daily life ang utang nga sa gamay nato nga mga panginahanglanon, ma-emergency or naatay mga gusto nga kabuuton nga nanginhanglan og kwarta. So hagipot man jud kay no. So naay daghang kay magpautang sa pagkakaron, o di ba? Hibaw-an jud nato na nga daghang mga co-ops or unsa pa na nga mga establishment nga mo-offer nimo og mga kantidad sama sa anang pangutang, naay inadlaw, naay sinimana, naay binuwan o depende ra jud na nimo, o di ba? Pero sa pagkatinuod lang, kung tanan na lang nimo nga mga kanang kinahanglanon i-rely nimo sa utang, pwede man, pero dili na jud ka kalingkawas ana. So atong hisgutan ron og saon nato paglingkawas or saon nato paglikay nga dili kay ta mabaon anang utang. O tinuod sa pagkakaron, grabe gyud atong kalisod nga nahiaguman no. So siguro ang uban nga walay ingon ini nga mga problema nga wala sila nag-rely sa utang, so okay kay ilang panginabuhi. Pero sasama nato namo nga mga kabus nga kanang usahay maapikihan tag pinansyal, natay mga emerhensya nga kinahanglanon nga ninghanlan og dako-dakong kantidad, umudangop yun ta ang utang oy. Pero para nako nakahibaw gyud ko og unsay akong duulon nga utang nga kaya ra pud nako, o di ba? Sa kadaghang mga pautang karon, kita na dyan maghuna-huna og unsaon nato paglikay sa uban, o real talk yun na. Una, kung dili gud ka mulikay og imuhan lang na tanang dawato ng mga utang diha, unsaon naman lang nimo paglingkawas, no? Nya ang imuhang income sa imong giutang, sus dako kay ng problema kay utang baya imo bigyan ng bayaran. Pananglitan, mangutang ka kay para ipuhunan nimo og mga baligya. Example lang mga sari-sari store, nasuwayan ko na guys. Kanang sari-sari store may lang na siya sa bag-o pa ka na rilisan o naa pa kay kwarta nga ikapuhunan, puno pa kay na imong tindahan. Pero moabot ang buwan or pila ka semana pa lang gani, basta nagay na musuod nga mangutang nimo nga dili na magtarong og bayad, diabpo gyud na imong tindahan or kanang imong gipuhunan. O di ba? Daghan na kay kung nakit-an nga mga ingon ana nga ang ilahang gi collateral kay business lagi kanang inhang mga livelihood project, mga tindahan or mga pamuhi-buhi nga gihimo lang nila nga rason ba nga para makahuwam sila og kwarta. Pero ang tinuod ana ang uban ana gigamit ra sa ilahang kaugalingon nga panginahanglan. Pananglitan, mulon ka or muutang ka unya ang kwarta ana ang imong gibutang didto is imong ipuhunan og sari-sari store. Unya himan-himan di ay kay gidapat nimo salain nimong dapatan ang kwarta. So sa may mahitabo ana. O kanang imong gibutang diha nga imong gibutang sa imong loan diha nga sari-sari store pananglitan, paninglan jud ka ana kay mao may imong gibutang nga sari-sari store. So inig paningil ana pero wala day kay sari-sari store ug ang kwarta dugay ra nahurot aw asa man kapunta. Di ba mangutang na sad ka sa lain og ibayad nimo sa imong utang wa pa nahuman, o real talk yun na guys. So unsa may atong buhaton ana nga dili ta malubong mai sa utang. Unyang uban pa jud ana, dili lang usa duha tulo ang giapilan. Mahimo pa gay nang upat, lima or lain pa. So ingon ana jud napay inadlaw ana. So wala ta nang kandidara unsa may atong isustenir ana og na bankrupt nang ato ang pirmahan dito nga business kunuhay or livelihood. Hinuon ang uban na ajod. Ilaha jung gibutang ilhang inutang sa sakto nga paagi. Pero kasagaran gyud guys ako jung namatikdan wala. O real talk yun na ha. Mo na nga, para nako lang sa akong observation kining utang mas maayo man gining utang kaysa panahon sa mga emergency asa gud ka kahuam og dritsog-dritsog dako-dako nga kantidad anharan sa mga kasilinganan nga walay collateral, di wala. O so adto ra gyud ka makahuam ana sa mga pautang or mga lending. Pero ang balik ana is kapila-pila, dubli-dublihon pa o di ba? O kinsa manggoy wala ka sugat ana guys nga sus
Sugat kaayo Pero guys, ato lang pong hunaon-hunaon usaon nato pagbawi nga dili kay ta makautang. O atong huna-hunaon nga ang atong makaya mao ra gyud ang ato ang sudlan, dili ta magpataka-takag sud anang daghan kaayong utang nga hangtod hinuon kita na hinuoy mga problema. Sa panahon nga tinuod na jud natong kinahanglanon or naay mga emergency nga mahitabo sa ato ang kinabuhi, wala na tay kaduulan kay nahurot naman natong duol ang tanang mga utang. Unya, hangtod karon nalumos pa ka sa utang, pero ang kwarta nga imong giutang dugay ra kaayo nga nahurot or napapas. Kay what is kining kwarta guys, mangita giniglusanan kung dili nimo ayuhon og dala. Oh, mo nang kumusulod ganita og utang atong hunahon nga kanang atong giutang madapat gyud sa dapat natong gamitan. Dili kay ang utang atong gipirmahan diha maunay siya padulngan pero ang kwarta pag abot na sa kwarta wala na natarong nato og dala. Tuwa sa lain nga gidapat og wala na nato makita. Puhunan, kapital. Samot na na guys. So ingon ana aron paglikay sa mga utang nga mangingon ana, dili ta magpataka, dili ta moingon nga di ta mangutang. Dili lang ta magpatakag sulod. Kay mao jud ang higayuna nga dili na jud ka kalingkawas. Maayo lang tingali og naa kay laing mga sideline or daghan kay kang mga negosyo-negosyo nga ginagmay. Pero what if kato imong kuan kunuhay, mao ra to imong gisaligan. Unya kanang imong business kunuhay nga sari-sari store sa Permiro, puno pa kay na himan-himan maabot ang pila ka buwan mahimo nang sira-sira store. So wa na unlod ng puhunan, lunod ng kapital, lunod pud ang tag-iya, lunod pud ang mobayad. O di ba guys, so ingon ana. Mo nang pait kaayo oy kung malubog jud ta sa utang kay di na jud ta kalingkawas. Hangtod na lang tibok natong kinabuhi magsigitag bayad sa utang nga wala joy klarong napaingnan. O doon na tay mga murag magbasol sa kaawahian ba. So para nako gyud mas maayo nga mulikay-likay ta ginagmay dili sa ingon ha nga mulikay gyud tag pangutang kay kanang utang mao ra gyud bugtong nga kanang makasulbad sa itong mga problema in times nga ato yung kinahanglanon. Pero dili lang dito magpalabi guys kay pait kaayo ko ni mabulit na bitaw ta sa utang. Lisod na kay pagbawi, matiguang na lang ka, may lang og pirmi maayo imong lawas, may lang og pirmi ka baskog. What if kung ikaw ra gisaligan sa tanan, ikay breadwinner, ikaw pag yung mapalyar, o kisa pa may mubayad sa utang, di ba? O real talk gini guys, dili gini sa ingon ha nga kanang kuan ko ara ni ako mao gini tinuod nga nahitabo sa kinabuhi sa pagkakaron labi na gyud namo diri sa taga probinsya. Siguro ang uban nga naay mga klaro nga trabaho or naapay daghan nga mga sideline nga mga business nila naay mga negosyo okay ra kay nang pagpangutang guys kay labi nag ang imuhang negosyo is kusog or dili wala ka nag-rely sa imuhang sweldo or sa imuhang usa lang ka negosyo kung dili multiple na imong gisaligan. Kay kana gud sila kung dili kay maig-agi ang usa, kung lugi ka diring dapita, napa kay option o napa kay chance nga makabawi ka sa lain. So ingon ana dili lang ta patakag dasmag ng mga utang-utang oy nga walay klarong kapaingnan. Kay sus murag makakaon gyud tagtagam ana kay kita ra gyud maalaot. Kay moabot gyud ang panahon nga usahay murag kuan ba lisod na kaayo. May lang laging swertehon ta. What if kung dili o mao gyud na nakapait guys. So ang ako yung observation ani ug akong conclusion mao gyud na una dili nato likayan ang pagpangutang pero ipahimutang po nato sa sakto nga pagkabutang ang atong giutang. Dili kay hala-hala lang ni kay kanarbang uban basta utang na gani agkoy magnayan magpanon pa kay mangutang lagi. Unya way klaro ug unsa asa ibutang ang utang ba. Basta kay mangutang kay pagkalami gyud aning kwarta i-release oy. Nya di ra ba dayon manginit? Pagkasunod adlaw wa na. Pagkasunod adlaw minghoy na. Kay tingbayad naman. Pagkakapoy ra ba ning tingbayad na. Nya usahay na jud tempo nga apiki gyud ka kaayo. Na pug kay tempo nga arang-arang ka na kay ikadata, na gyud tempo nga wala. Isus magpangut-kot tas dili ka tol guys ug asa ta punta. Asa pud ta mangutang ug ato pong ibayad sa utang mao na diha guys mo nang grabe jud karon mga panahon na guys likay-likay tag panagsa kay atong lawas ug maoray gisaligan usara ini ka palyar wa na putol tanan so maora na guys thanks for watching.